Pagya po ng bangka, huwag po na ayo. Tao may nga. Ninos kayong panagat, uy. Ano naman, no, kukwarta rin pinaday magasto, anak. 5,000. Bro, 10,000 na. Prince! Ayaw na din natambang ka! Ay! Makasakay na mo ko, ane. Renz, dala na mama, Renz. Oh, kuya. Kuya, kabalo ka, kuya. Ipaayo na ning bangka. Sa ato ba, maayo na niyon niya. Oh, kuya, maayo na ni unya. Luya na sa itong bangka, oy. Pa, tagunsa maganda sa bangka. Renz, gusto na ko ipaayo ba? Pamatay kwarta, oy. Lami na kayo panagat ba? Ay, kabala ka pa. Ano naman si mama, oh? Hala, awo. Naalagi mo mama, Renz. Sugatong sila ko si mama, ha? Kanagdalagpan. Asa man mo, kuya? Ito, ah. Hala, nakakachiri akong asawa. Napay dalapan, natuon ako. Padagagpan pa, oh. Daghan nagdala si mong mama. Gusto naman mo dire. Ay, okay ra gyapon pero wala gina payo bi. Pagya po ng bangka, huwag po na ayo. Sa umay nga. Ninos kayong panagat, uy. Yung tanggian naman na mong tigo munta. Na, aman daw kay kwarta ingon imong anak ko. Basig, na kay kwarta di, kaya akong ipaayo ba? Ano naman, no, kukwarta rin pinaday magasto, anak. 5,000. Grabe, pangdako. Kina-overhaul man, kay gidaglis-daglis mong guna mo ito diha, okay, nag-inulugay mi sa isda ba? Ayaw po na i-drag race na kay. Sa dagat man na ibiyahe, dili man na sa kuwan. Karsada. 5,000 rabi to, kay. Reds, pag-aayo ni. Brum. Grabe po ninyo kastuwa po, anak, eh. Sige lang, kung kaya magawas to sa siyap, no? Kay, dugay na ba ito na standby dito bulan, na? Grabe, 10,000 na. Pangbugas na po ng uban niya, pang sudan. Salamat, ani biha. Salamat na. Nga, di na ako magdugay mo. Uli na ko kay nagpakoy gitrabaho po dito. Lina, hapit ka mga anak. Ano ako? Chat. Tama-tama, mga anak ka. Isa kayo na nagbangka dito sa lawa. Sige na, matur ako. Sige, bye-bye. Prince! Ayaw na din natambang ka! Sakay na dyan ko, Sakay na ganino. Nya, dili sa ka. Oh. Kay magkuha sa ko dito og katong makina. Oh. Bayaran ko to 5,000. Napo ko 5,000. Ay, salamat. Nakadalaw si mama. Ato na ko si Renz, be. Sakay na mo ko, ane. Renz, dala na mama, Renz. Oh, kuya, idala ni. Kuya, kabalo ka, kuya. Ipaayo na ning bangka. Renz, salamat, Renz. Makasakay na po dagbalik. Gani, kuya. Gikuha pang makina ni Papa, oy. Ah, sa ato ba? Maayo na niyon niya. Oh, kuya, maayo na ni unya. Luya na sa itong bangka, oy. Gani, kuya. Wa ni makina. Okay ra na, Renz. Hunas pawan. Unya, kuya. Magkaon na ta. Kay gutom na kay ko ba? Okay, Renz. Wow, charang boy. Damihan, oy. Kuha dito ko. Huwag isa pa. Ay, nakalira. Aganara. Okay. Tara. Uy, murang na ikaon. Sakpan mo. Pangayuan, di. Oy, pangatag mo. Yung sa mga gadong. Tukan tayo sa mong paparon. Atagi na naman. Ano ay. Dong, astig lagi ka. Bitaw dong, astig lagi ka. Ako'y gay diri. Bantog raday, kay astig kayo. Bitaw, Renz. Nakapatig pa, Judok. Ano kuya? Aw, mau na. Pangatag lagi mo. Aron way samok ba? Grabe, Jud, Renz, oy. Astig jugay ba? Ano kuya no? Asa na po si Ase? Ay, to ara. May astig-astig na po ni ba? Kaya legit ka. Ase, uli. Sige na ka, astig-astig. Andir mo dito sa manggod. Renz, salamat ha. Ano naman kuya? Need ako ka nabuutan. Di ko pareha sa uban bata, may batasan. Tama, Renz, no? Gani kuya.
Friends, nindot yun lang naibatasan. Gani, Pim, no? Maong galing na binutan ko. Lah, Pim, naligi ka. Ug asa ka, Goy, tuapog ko. Jameng. Tinuod lagi. Oy, undangan na niya yung ibog-ibog, ha? Ano man, Renz? Makadaot na sa inyong pag-eskwela. Goy, tama gyud imong manghod. Goy, undangan na imong pagkapalakiro. Basig masakitan ra ka pohon. Bitaw, Bim. Tama, bitaw ka. Ikaw, Goy. Seryoso ako. Kuya, arungan ako ya. Nakilaw jud kag manghod. Ilaysa may pagmanglaag ta. May paasahon ra ta ana. Undangan na imong pagkamali, kuya. Kay nga no man, Renz. Kung di ka mundang, ay naku ilag isuon.